So may buntag balog karon nagkating mig saging adlaw nga Biyernes kay gahapon kami nagkating kay kainom. Karon pagtawo sa area ganang buntag naay tulo ka bulig nga hinog. Ato isbing sa Lunes ang tayo magkating karon na lang Biyernes. Kay mahot og kaon sa langgam tong tulo ka bulig gyud. Dire sa kinatumyan, 5 ni ka bulig dire. Yan po dia sa unahan dia. Kaya sa unahan dia napoy tulo ka bulig dia mga guwan kay na isa ka bulig dia na nahinggan na gud siya. Kung nga kay init kaya ang oras alas 9:30. 9:30. O nang alingiing na gyud siya nga oras diri sa area. Hmm?